song you play in the yard. How does the time go by so fast? Sometimes I wish I could go back. I'd do it all again, you see, because you mean the world to me. I am the one who loved you from the start. You are the one forever in my heart. And no matter where you go or who you may become, one thing that will never change is I'll always be your mom. It's a wonder just watching you grow up, seeing the world through your eyes, and all the precious things you say and do. Oh, how you make my heart melt when you smile. But I know someday you will leave. You'll have to go and chase your dreams. But when you're out there on your own, I hope the one Ayo. Sige, patay lang dito. Ayo. Ngayong hapon. Ngayong hapon po. We're looking for Sir Anthony. Ay, ikaw, sir? Ayan, ngayong hapon din si Sir. Surprise delivery for you, sir. Pwede mo ba yun? Baka man ito pwede, sir. So, good afternoon, sir. Good afternoon, everyone. So, anyway, basin na tingala ka, sir, o kinsame. So, we are from EverythingSurprises po pala, sir. So, na-special person pala na gusto kang batiin, gusto ka i-greet o happy birthday. So, inaani ka niya ka-special, inaani ka niya ka-love. So, na-remember niya ang imuhang adlaw nga natawahan. Na siya gipadala for you, sir, nga. Ferrero Rocher chocolate. So, palakpakan naman natin si sir. Happy birthday po. So, siyempre birthday ni mo, sir. Tapos siya gipadala for you nga arranged balloons. So, ayan, happy birthday po. Kala ko gawat, sir? Ayan, dito lang sa kilid. Yay, happy birthday. Ayan. So, aside from that, sir, naapod siya gipadala for you, sir, nga Greenwich Pizza. Yay! Happy birthday! Later, muilak na si sir. So, syempre, birthday ni mo, sir. Kaya naamang kay pizza. Naapod siya gipadala sa imong nga soft drinks po. Ayan, 3 pieces soft drinks. Happy birthday po. Ayan, happy birthday, sir. Happy birthday, sir. Karon, since natagal ako mga pagkaon pati soft drink, syempre, birthday ni mo, dili mawala. Napod siya ipadala for you, sir, nga special red ribbon cake. Palakpakan naman natin. Happy birthday. Ayan, so happy birthday ulit, sir. So, dili lang kay kana, sir, naapagid siya ipadala sa imuhang special gifts. So, palablang kog open. Ayan, from the look. Ayan. Lingkod lang, sir. Lingkod lang, sir. Lingkod lang. It's okay. Ayan, so ipakita lang sa camera, sir. SanaAll. Sa isunod. Pakita, sir, dali, sir. Ayan. Yay! Happy birthday po. Kanang isa, sir. Napa. Wow! Yay! Ayan, so duha ka buhok nga t-shirt from Fubu. So, sir, happy birthday once again. So, happy ba ka, sir, sa surprise gift ngayon mo nadawat today? Sir, happy ba ka sa surprise gift na gihatag sa mga sis? Na naka-idea ka sa gihatagan eh? Wala pa. So, ayan, basig na kay secret admirer, sir, na nani ka niya ka-special, nani ka niya ka lang. So, malibawan natin ni karon na kinsa gihatag, okay? So, ready na ka, sir? So, karon kay natag na kong surprise gift, napod siya gipadala nga special letter. So, karon diri natin may bawo ano, kinsa gahatag ani nga surprise, okay? So, yan from EverythingSurprises po. So, ako lang, basahan na lang siguro, sir.
Ako na nabasa. Or ikaw. Pwede rin po ikaw. Sorry, ikaw lang niya. Parang siya na. Sige lang. Okay lang. Oh, sure. Sige po. Kita naman din. Okay. Okay, basta silent mode. Sige lang, sir. Sige lang. Okay. Okay. Excited na ka, sir? Excited yung kay ka. Naginsa na yung... Okay. Kaninot ko. Wala idea si sir. Okay. Dear Nak. Happy 24th birthday. I wish many more birthdays to come and more candles to blow. I hope na surprise ka sa imong birthday karon. Og tuod di ay mukasaba sa kukadyot bahalag imong birthday. Ayaw na intawon sige laag. Unya kadlawon na kamuuli. Paglikay diha kay lisod na kaayo ron panahona. Wala ra ba pagbasol mauna, always ra ba jud nang maulahi. Same sa imong pag-eskwela, puro ra ka binuang. Kalas-kalas lang og kwarta, gipa-eskwela sa university, gakuha og duha ka course. Wa jud na graduate. Wala jud na graduatean. Maura unta akong ikabilin nimo, edukasyon ra, pero gisayangan nimo. Makahuman ka, wala baya intawon ko hasyenda ikabilin. Pobre baya intawon ta, pero unsa-unta man, nahitabo naman. Bisan pag magbalitok-balitok ko dere sa Hong Kong, nahitabo na. Maunang karon, kontrol na ana imong kalaagan. Sige ka man lang pagwapo. Unsaon man na dagway, unya wala gikaon. Wala ka gikaon. Ang imong gilaag diha mananom kag kamote, diha og mais, napaka harbison. Para wala nay bugas baligya, dili mo mapas mo og bantay intawon sa na imo lola diha kay nagkonsumisyon na jud na sa imuha ba. Naa jud masikara nako muli kog Pinas. Bisan sige ti kagyaw-yawan pero sweet baya pud ko sahay. Og maora to. Happy birthday once again. I love you and I miss you. Regards ni Mother. PS, okay ra ka gang. Love, Mama. So ayan, palakpakan naman natin. Ayan, so naging emotional si Sir pati si Ma'am, yung lola niya din. So, ma-feel na to nga na-appreciate ragit kayo niya ang surprise. So, it's a thirst of joy, Sir. Alam namin nga, yung ana lang ni mo na-appreciate ang surprise. Though, wala dyan ka-expect nga imuhang mother day ang nagpadala ani nga surprise. So, Sir, inaanak ka niya ka-love, inaanak ka niya ka-special. Even wala siya diri sa imuha nga nakauban nimo karon para mo celebrate, still ang iyang presence is pinapa-feel niya sa'yo kung gaano ka niya kamahal, kung gaano ka niya ka-special. So, Sir, nasa Hong Kong imuhang mother, and then birthday nimo today, gihatagan kag surprise. Unsa man imuhang ika-response sa letter nga iyang gisulat ug sa surprise gift na iyang gipaabot for you today. Diri lang, sir, para sa imong mama po. It's okay, sir. Sige. Mga ilamig water siguro. Okay lang. Paimno na natag tubig sa sir. Malihog lang po. Thank you po. Okay. Ayan, sir. So, water muna. Water muna. Ayan. Okay. Okay, so palakpakan muna natin si sir. Happy birthday po. So, ayan, sir. So, okay na ka, sir? Okay. So, unsa man imuhang ika-response sa letter nga gisulat for your mother, and then sa iyang surprise gift today nga gihatag sa imuha. Ayun siya. Surprise ko siya. Ihatag na regalo. Ako na-expect na sabi ko ganang gumera nga yung gikuan niya. Daghan. So, masalamat
salamat kay mama nga. Pag-adyo ko niya nani nga surprise. Masag yaw-yawan ko sa kuan. Later giyaw-yawan. Yawan ba chugpo daw. Pero okay rin, nakasabot ka mong service ang side man. So, salamat po niya kay sige pa. Masag pagsaring na makita sa ilang ato ikad sa katoy ka usara. Gini nga bisan ko ni mama. Matrabaho sa sigawas. Pero okay lang sabot ra mas kasi. Ay, salamat na. Love ka na pag-inahan. Yan gini nga sa kay niya. Yay! So yan, so we really feel din naman pala na special din naman pala yung mother ni Sir, even nasa malayo, is love mo din talaga yung mother mo. Sir, sa iya mismo, sir. Kumbaga parang sa siya mismo ang kausapin niyo po. Kumbaga parang sa kaning phone is your mother. So yeah, siya, sir. Dali lang. Ang magod. Parang tayo nun na nagsalamat kasi mga regalo na ako surprise ko ni mo diri. Kasi magyaw-yaw ka na ako sa later, okay ra. Nahandan mo ko sa mga good niya. Magyaw-yaw jud kayo. Nagkuikuan. Then, thank you jud kayo mo. I love you very much. And I miss you. Wow, yay! So yan, so thank you so much, sir. So, ma-feel na mong love jud kayo ni mong mother. Nindot kayo mong message para sa iyong mama. So, karon kay birthday man nimo, so naa si ma'am. Ma'am, lingkod ma'am. May bangko isa Palingkura siya, sir. Ayan. Yan, lingkod lang ma'am. Then, birthday sa imong apo ma'am, no? Pila edad din mo, sir? 24. So, 24th birthday po. Unsa man imo ika-wish sa birthday sa imong apo karon ma'am, nga nag-celebrate og 24th birthday. Ug unsa pod imong ikastorya sa imong anak nga naa sa Hong Kong karon nga nagpadala ani nga surprise. Ano sa tubig? Okay. So, ito mahila. Sige po. Salamat po sa Ginoon na Kasi yung tingin mo. sa mga katuigan na daghang kay mga katuigan na nagada sa ako nga nag-birthday. Labi nag-birthday sa akong anak. Nagdayo ka na ako. Gininunod kayo ko lang. Sabi ba isa ka na ako. Ako na ako. Anthony. Sige na ako siya. Nagtag tungod sa gihatag niya. Birthday sa akin ako nga. Labihan ka na kung itabagan niya. Salamat kayo. Mga raso nga ihatag niya sa akong apo. Salamat kayo tayo. Labi na yun sa Ginoo. Nakabagang pagkulat. Sa mga paglawas. Hindi kayong tao. Kita sa mga kapalag malalang na sa mga sakit naman makot ka naman nga abot sa atong kalibutan. Napalayo na yung taong ka na. Ang Ginoo rin yung mga hatag ka na po tayo. Maayong mga panglawas. Ang bagan din yung salamat tayo. Sa mga mga gasang gihatag sa atong So yan, so palakpakan naman natin si Mahayag. So daghang kayong salamat na sa imong nindot nga message para sa imong apo ug sa imong anak nga nagpadala ning nga surprise. So kanay imong luha is luha na sa kalipay, kabalo ko na appreciate ra pod nimo ang surprise nga gihatag para sa imong apo karong adlaw. Okay, so sir, si imong bana ma'am no? Atay, dali tay. Lugar na napailan mo ko. Ay palihog lang ko. Madam sa ha. Sige. Isbog lang gamay na ay. Sige, tayo lingkod lang tayo. Ay, concern. Para makita ka. Ayan. Kailangan na siya. Ayan, lingkod lang. Birthday sa imong apo karon. Unsa man imong wish sa iyahang birthday karong adlaw? Wish. Ano na dito i-wish para siya ang paghatag sa pagkinabuhi ang kalibutan ng itong pagila. Ang namiruan ko na itong pagtuo, kini ang adunatay pag-inundong nga ito sa labang magagawang. Kaya ang labang magagawang naghatag sa ito o kinabuhi nga mataasan ang itong kinabuhi. Ang akong i-wish iya nga inaat mo unta nga
paon siya sa labing labaw mo kagahom nang iyang kinabuhi nga lugoyan pa siya sa iyang kinabuhi. Aron nga siya makapahinumdum ngadto sa labaw mo kagahom. Kaya ang atong kinabuhi dili lang kay magpahinumdum ta nga mag-birthday ta o magasto ta kung mo kay kaya na ang gasto. Kung di nito kaya ang gasto, kung panalit ang atong kinabuhi wala na kultur rotarya. Mo na ang atong hatag sa Ginoo nga labang magagaw siya ay maghatag og kinabuhi ni aning maglahotay pa atong kay dili kay ingon nga many years wala dili na mo dili many years kundi anak ang higayuna kaya ang Ginoo wala maghatag og daghang pagkatuigan kundi aning higayuna daghaan ta kinabuhi kundi asam ka naghatag og taas nga kinabuhi kundi diha sa iyang atong pag-ampo sa Ginoo. Kaya mayon mga Ginoo, kaya kung kulang tao pagpangalagad, kulang tao pagtuo, kulang tao pagsalig, siya mawad-an o pagsalig po sa tatuan. Tungod kay kita kulang po. Muna nga ang Ginoo, nag-iyon, nag-iiskot siya. Nga, sampitan ninyo ang akong ngalan. Kaya dili ni kini ang akong ngalan kahibulungan. Ano man? Ano mo kahibulungan man yung ngalan? Tungod kay daghan sa ngalan. Naay Isos, naay Ginoo, naay Diyos, naay Jehovah. Di ba nila kibulungan na siya? O, naapay Emmanuel, naapay Juan. Tungod kay, siya kay bulungan. Naghatag siya kay bulungan ng ngalan, tungod siyang makagagahong mga kadaugan. Para alang na ito, makita adunay tayo karosan. Kung kita adunay karosan, musampit na siya. Musa, kining akong mga pangampo, akong pangaliya. Bisan ka na si Naomi, naibaw ginala ko. Ako ginanggihan po sa tanang panahon. Kaya pinangga na tanang bayana. Kini sila. Silang pamilya. Ato nga. Inautulta nga. Hikapo ng ilang kasing-kasing. Arong makapadayon sila sa pagpangalagan. Dito sa labang magagahang. So wala tayo laing bisaligan. Kundi ang labang magagahang nga Diyos. Mauro na yung ato ang bisaligan. Kaya kung sarigta sa itong kagulihon, wala ta. Wala tayo may mo sa itong kagalingon. Ayan, so palakpakan natin si Sir. So, ayan, grabe na nagdagang kayong mga word of God ang i-share ni Sir sa to. So, aside sa iyang birthday wishes, is ma-appreciate din namin yung mga sharing about word of God. Thank you so much for that, Sir. So, dagan po yung makatunan sa mga magandang pangsulti. So, we really appreciate it. So, palakpakan natin ulit. So, parang kailangan yung mga friend dari. Salamat ha. Opo, thank you po. Daghang kayo salamat. Opo, sir. Welcome always. Isa-isa lang tag wish. Sige na. Kaniyo na. Kasi lang ha. So, ayan. Kasi kuhan mga other wishes. Sila po. Sige, sir. Birthday sa imong friend. So, unsa man imong birthday wish para sa iyo? Okay, so may hapos na no. Ako, birthday wishes ni Anthony Orbezo. Karam dili lang jud ka pinit kanabit ang ayo lang jud kayo awaya mong mama. Aside from that, tuo ko sa iyang istorya or badlongon ka dapat mo-follow jud kasi ang part ng iyong mama. Aside from that, always pray to God. Ay, di ko sure kung mag-ampo pagkakags Ginoo. Pero ampo sige kung ampo dito lang sa paggusto mo bantong nga anak. And then obey your parents, especially sa imo ang nanay o yung uncle. And I hope nga like good health, then stay humble and jud. O pimindi jud og tawag sa ngalan sa Ginoo. So, yay. Palakpakan naman natin. Thank you so much po. So, next na rin. Sunod na lang ta. Sige. I've got to take on. Wish na ko nimo good health always. Dayon. Kanang God bless you always. Dayon. One. Kanang permanente jud pag-pray sa Ginoo. Dayon. Kanang be friend always. Love kay na kanamo nga mga amigo nimo. Salamat. Ayan, yay. Thank you so much po.
Friends. Ton, wish na ako nimo is more birthday to come ug more blessings to come. I hope nga di pud ka mausab imuhang kung sa mo nakita di ka mausab o more gyapon to. More daghan pang blessing nga maabot mo. Yay! Thank you so much po. Next po. Ton, Dali. Tunton. Wala na, manalo na. Sige na sir. Ali sir. Kasi lang kayo sir. Dito sir. Lingkod lang dito sir. Lingkod lang sir. So, birthday ni Sir Anthony. So, saan mong birthday wish na para siya sir? Akong birthday wish ni Anthony makita sa Bible sa video 17:22. Ang malipayong kasing-kasing mo sa kamay tambar apan ang masulubon ng espiritu mo'y makapagkabot sa mga kabukigan. Unang gihatag kay ang tanang tao na amo gitay sakit sa busa ato na ko anong daan diya sa video dino niya. Ang malipayong kasing-kasing mo sa kamay tambar isang pag-unsang sakit basta malipayong kasing-kasing pagpalag. So, muna akong wish na ko ni Anthony na ina-output na makita kay sa akong nadungog sa sulat. Pahimang na orman ko to, di man to yung opisaba. Pahimang dumba. Pahinumdum. Mga tanong yun. Ang ngay man pahimang dumba. sa buktong malipatun. Mura lang tayo kong iwis. Ayan. Thank you so much po. Next one. Si ma'am. Sige ma'am. Akong i-wish ni Anthony matag ka ng verse Luke 1:37, for with God nothing will be impossible. Bisag kung sa ito pangayon sa Ginoo iyahang gyud kining ihatag ug kinasing-kasing nato kining pangayon kaniya. Kung sa may tambag sa imong mama dong ayaw lang kung ikasakit kay kana ang bagra man na niya para man na sa imong dong. So happy birthday, hinaot na maghinautan ka sa maayo bata. Say gusto sa imong mama. Yay! Thank you so much po ma'am. Sige next po. Ikaw, sige ma'am. Wish sa mga nahugot. Sige, birthday wish lang po. Lingkod lang, Nay. Lingkod lang. Lingkod lang, Nay. Salamat sa ako sa Ginoo na ilat sa dito sa dere na sa alang Basta kay na, kay alang sa nag-birthday nga mo ang akong apo. Nadungog ko ang mga tambag sa iginahan. Kuan pa kasaba to. Pero dili kasaba. Tambag lang to nga. Ang iyang mama gusto nga mulam ko sila iyang kuan. Nagi. Ang mulam ko dito sa eskwela apan dito nyo kay binuang man hinoon mo itong katagan siya talambagan. Sa aton, kung nilampos mo ta karon, mahuman na utak ka karon. Salamat sa gihapon, wala ka mahuman. Nani at diri naghiusa sa alang sa imong birthday celebrant. Ako lang ikaw-wish nimo nga hinaot unta. Kanunay ka hinarong, dili na ka maglaglaag, magabi Dalap na itong kampong sa mura na ako kampang kinarong na ka. Ako lang ikawis ni mo nga, hinaot unta. Sagan ka sa Ginoo, may pangluwas. Basto. Alang sa kaayungan sa atong sinapuhi. Pinahirang ko po ito. Happy birthday to. Yay!
Ayan, salamat kayo ma'am sa inyong mga bagsab sa inyong apo. So, daghang kayong salamat sa tanang ng wish, no? So, marag wala na yung wish lain. Karon kay naaman tayo ng cake. At walang abrihan ng cake. Then, ato ang kantahan of happy birthday si Sir, okay? Ang nakabutang sa dedication is Happy Birthday, Anthony, from Mama. So, palakpakan naman natin. Sir, birthday ni mo today. Ang sama ni mo ikaw wish sa imong birthday karong adlaw, sir. I-voice out na lang din para magdungog po sab sa imong mama kung sa imong mga wishes. Sige po. Salamat ba? Birthday wish din mo. Inaw na makutan ako. Then, sa mama dahil sila, nga, maayos ang panawas dito. Dahil sa disgrasya. Labi na po na mo diri. Sa mga pamilya, sa mga barkada. Sa akong bagalingon. Nga, kailan pagdahan natin mga tuigan nga maabot. Load up. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! So yan, so happy birthday sir. So 24 years old na ka sir, no? So, unsa man imuhang gibati sa surprise nga gihatag sa imong mother today po? Nakuratan ko nga with emotion with them. Napayawan niya with emotional. Then, malipayon lagay ko. Ayan, so salamat kay sir. Sa palakpakan natin ulit, happy birthday. So, ayan ka, so na-feel po na mo sir ang imuhang reactions nga kabalo mi umakita imong mother is malipay sad siya kay Makita siya na ako. Opo. Yes po sir. So makita niya imong reactions. So alam ko nga malipay siya sa imuhang gibati nga nakita pud niya. Even wala siya diri is naka-celebrate siya sa imong birthday. So inaana kaniya ka love sir. So ma-feel na mo nga love jud kay ka sa imong mama. Bisan tuod og layo siya kay dili siya makauban sa imong pag-celebrate karon pero sa ingon ani nga paamaagi is giparamdam niya sa imuha ug unsa kaniya ka special ug unsa kaniya ka palangga. So sir, ang wish lang po namo sir sa imong birthday today is more birthdays to celebrate, and then we really wish then na magbinuotan as nakabutang sa letter, whereas yun yung not naman kasaba yun, pero alam namin na advice yun, kumbaga parang panghimangno, tama nga yung mga advices ng mga nag-wish kanina. So we really wish na magbinuotan and then makahuman og eskwela. So padayon lang gihapon sir, bata pa man sab ka. So napay chance nga para mo eskwela pa ug padayon. So once again, happy 24th birthday. Greetings from EverythingSurprises. Palakpakan naman natin. Yay! Thank you so much po. So I remember when you were little, holding you in my arms, and now I'm looking out the window, watching you play in the yard. How does the time go by so fast? Sometimes I wish I could go back. I'd do it all again, you see, because you mean the world to me. I am the one who
no matter where you go or who you may become. One thing that will never change is I'll always be your mom.